Ang hinungdan nganong naa ning mga sakit o kasakit sa kalibutan, mao gyud ang yawa. Nya ngano man nga mo epekto man ang gahom sa yawa, kay kita sang mga tao kusog na kay ta nga mosupak-supak sa Ginoo. Mao man ay itudlo sa yawa nato pagsupak-supak aron nga ang gahom sa Ginoo dili na mo epekto diha nimo, nya ang gahom na sa yawa maoy mo epekto. Sige, lingyay mong tupad ing na naa karoy mga problema nga naa na ano, oh, pasabot ana, gisudla na kag yawa nya nahimo siyang epektibo diha nimo. Mao na pag-abot na ni Hesus, aw sa wa pa moabot si Hesus, gisaara nas Ginoo ang mga tao pinaagi ni Propeta Isaías og sa ubang mga propeta. Dinhi sa atong unang pagbasa, niingon na diri nga pagmaisog ug ayaw kahadlok, muanha ang imong Dios aron pagpanimalos sa imong mga kaaway, mao ang yawa. Nya unsaon pagpanimalos? Ang giguba sa yawa ayuhon sa Ginoo, ang mga masakiton maayo, ang mga buta makakita, mga bungol maka sa mga bungol makadungog, ang mga amang makalakaw, maka maka sulti, ang mga bakol maglukso-lukso nas kalipay. Gani ningon siya, ang disyerto mahimo ng linaw sa tubig, ang mga disyerto, ang bas nga init kaayo, mahimo ng sapa. Sinunan gana usbon gyud Ginoo, ninduto niya basta makaabot na siya kuyog nato. Nya nahitabo ba o wa? Nahitabo gyud, natawo gyud ang Ginoo. Kinsa may mipakatawo sa Ginoo? Kinsa man? Ang mahal nga Birhen Maria. Mao na nga sikat kay ning Mama Mary. Bisan sa iyang birthday karon, ato gyung saulogon, kay pag birthday ni Mama Mary, nisugo dayon pagsidlak ang katumanan sa promise sa Ginoo. Siya mao'y nahimong agianan sa Ginoo nga nagpakatao, sa Ginoo nga karon miuban na kanato, Emmanuel, ug andam na siyang ayuhon ang tanang giguba sa yawa. Pero kinsa man sa iyang tagaan anang maong kaayuhan? Kadto ra sang maliwat ni Mama Mary. Unsa may kinaiya ni Mama Mary nganong nahimong natawo ang Ginoo diha niya? Magsige ra gid siyag alagad sa Ginoo, nagpakasulugoon sa Ginoo gikan sa iyang pagkatao hangtod gid siya namatay. Daghan ni siya kasakit. Ang iya ganing kasakit aning Mama Mary, murag wa ra ta sa tumoy kumingking sa gidak-on sa iyang kasakit nga giagian. Pero wa gyud mapapas ang iyang kalipay, ang iyang kaputli, ang iyang kabalaan sulod niya. Ngano man? Kay iyang gipapuyo ang Ginoo diha sa iyang kasing-kasing. Mao man ay makanindot, pero na disyerto mahimong sapa. Nganong mahimo mang sapa ang disyerto? Tungod kay naay Ginoo. Ang ato sang kasakit mahimo sang kalipay basta naay Ginoo. Ang atong mga problema mahimong grasya, mahimong blessings basta naay Ginoo. Og kita sad mosunod tas Ginoo. Nahitabo bitaw na dinhi sa ato kadtong pag-lockdown sa pandemic, naguba na ning atong simbahan, giilisa na natong atop. Guba na sad kay ni dinhi, pulos na ni scaffoldings. Nya naghatag tag mga solicitation letters, why ni balik? Aw diha ray duha ka buok, balik. Sobra to 300 ka solicitation letters akong gipang-distribute, duha ray ni balik. Porte pa ginakong dugayag huwat sa usa. Duha ka adlaw na kong balik-balik didto, pahuwat pa kong mga 30 minutos kay pa mo abot ang mopirmas cheque nga 20,000 pesos. Porte gitong problema ha. Lingkod-lingkod ko diri, ningon ko, "Lord, unsa man ning simbahana, scaffoldings forever?" Unsaon na mo ni pagbayad rong atop nga gi-install ani og kaning gisugdan na guba nga kisame? Unsaon na mo ni pagbayad nga pa mi kabayad ani? Nya wa na may misa hasta ganing kolekta wa naman. Galibog na kay mig na pa ba mi kanon sunod. Unsa may gisultis Ginoo? If God is with you, everything is okay. Ah, misa lang ko din eh. Si pare, misa. Ayan. Wa na may misa face to face, online. Uy, nisikat mas online. Ah, ako din gi-announce atong project. O tanawa, di ba karon nausab ang naong sa yuta tungod ni sa pandemic. O wa pa tong pandemic, di man ko mag-online kay di man ko ganahan na lang online online. O karon o niya na tas online. Ano man? Kay ang Ginoo lagi kung naa iyang usbon ang bati ngadtos nindot, ang nindot panindoton pagyod. Nya gusto pagyod mong monindot inyong kinabuhi. Gusto mo? Oh, karon sugda ni nato karon. Padayon mog palit og slot. Bitaw. Ayaw pag tahod-tahod. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri, ayaw ninyo og pihig-pihiga or dapig-dapigi ang tao. Ay, angaya gyud pagtagad. Pasabot, dato, pobre, parihaso nato higugma. Alagara nato equal. Nya sa matas Ginoo ang dato mao gyud mo share og bahandi ngadtos pobre. Dili kay magsigig padato ang dato nya daog-daogon ang pobre. Mao gani nay buhaton panimaslan tas Ginoo, siya'y atong kontra. Mao na si Maria, dato og pobre nga moduol niya, iya ginang hatagan sa grasya nga gikinahanglan. Dili siya moingon, ah, di man katigsimba, ni dool lang kanako karon kay na naman kay sakit. Di na ti katagaan. Di oy, iya ra gyud ang hatagan. Kaaway og amigo sa simbahan, ni tuos Ginoo og wa mo tuos Ginoo, tagaan gina niya grasya basta moduol niya. Kita sa dinis atong parokya naningkamot sa tapagsunod sa mahal nga Birhen og ni Hesus. Ang kaning atong mga bugas nga ipanghatag dinhi, musimba og dili musimba, ato gyung tagaan. Nga mao na karong Oktubre, panahon sa atong segunda patron nga kapistahan, manghatag tag bugas mga 3,000 ka 5 kilo para sa 3,000 ka mga pamilya. Makuan man na siya, ma Katoliko magdi Katoliko, basta mangayo ato gyung tagaan. Nya ika Nobyembre naa sa tay programa nga manghimo na sa tagbalay sa labing menos 61 kabalay. Katong sa unang tuig 60 man to kabalay kay 60 years old man ang inyong pare, parish priest ato. Nya ang atong nahimo dili baya 60, niabot og 90 kabalay last year. Ah, pakpak. Apil ng mga kusog musimba, apil na sa nang di musimba, sige lag tungit, ana, uban sige lag suyop, ato gyapong gihimo ag balay. Ako sige ko gwali dinhi, ayaw mo pagpuyo-puyo, ay mo pagpuyo-puyo, pero daghan kay tag mga balay gipanghimuan atong 90 ka balay nga pulos-pulos gyud nagpuyo-puyo. Ato lang gyapong gihimuan. Ana. Ngano man kay mao nay kinaiyas Ginoo. Karon mo 61 na sad ko na nasad taroy CTUMM. Christ Transforming Union with Mama Mary. Maghimo na sa tag labing menos 61 kabalay. Nana dihay nang apply, hapit na na mo 70 kabuok. Ato pa na siyang ibaluiton. O unsay ko anana. Nya unsa man mo? Unsa man mo diha? Unsa inyong buhaton? Muhatag ta og gasa ni Mama Mary. Kay mao ni ang iyang kalipay. Karon kay birthday man niya, wa taroy final blessing. Ang atong buhaton, mo venerate ta ni Mama Mary, siya mo blessing nato, mo dool ta niya ug atong ihatag niya Ipadayag ang atong pasalamat o ang atong pangamuyo, petitions and thanksgiving. Nya nigduol na to niya, mo share pud ta sa grasya nga atong nadawat, either in the form of flowers or in the form of cash. Nya kanang cash nga atong madawat karon sa atong special nga paghalad ni Mama Mary, ato nang ibutang dito sa atong CTUMM, katong atong atong special slot nga para sa atong pagpangtukod og balay og pagpanghatag og pagkaon. Nya karong karong simanaha, murag nahuman na nato og hatag og feeding ngadto sa mga elementary school sa atong simbahan, atong parokya. Atong pakpakan ang mga naka-feeding. Mao ni siya ang mga grasya gikan sa mahal nga Birhen Maria. Nya kung padayon gitang mosunod sa kinaiya sa mahal nga Birhen, maayo ang atong mga sakit, hastang atong mga kasakit. Apil na ning mga gubat karon, kining kagubot, kining away sa atong mga politicians o sa atong mga tagasimbahan nga way hunong-hunong, ang gihuwat ra gid ani nga mosunod tas kinaiya sa mahal nga Birhen Maria, kamaong mahimong sulugoon sa pulong sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo kalag ko. Kanindot unta kung kitang tanan magdaig na gyud sa Ginoo, dili magsigig daig sa atong kaugalingon. Sige, lingya imong tupad. Ing na nakadaig ka sa imong naong, nakadaig ka sa imong naong, o imo na nang gidagmalan imong naong, sigihan na nimog nos-nos, sigihag pa-color, sigihag usab-usab. Kani ba yung atong original nga naong? Mao ba ni ang naong sa Ginoo, image and likeness of God. So kung makadaig tas atong naong nga original, atong gidaig ang Ginoo. Nya kanasang imong tupad, daiga sad ang iyang naong nga original. Ayaw nang plastic, ayaw nang pamakak nga naong. Kanang daghan na kay gipang patong-patong diha. Gimo naman ang gisapawan ang original. So dili na na kaayo dalaygon. Kanag yung makadaig jud ka sa original, mao ginay nindot kaayo. Kamong mga bana, makadaig ba mo sa original nga naong sa inyong asawa? Kadaig mo? Kinsa dinhing mga banaha nga magsigig daig sa original nga naong siyang asawa? Taas ang kamot. Ah, wa gini isa kayo, tulo ra kabuk. Kamong mga asawa, kisay makadaig ninyo sa original yung naong sa inyong bana? Taas sa kamot. Katubang naong, kusog kay mo inom, kusog kay sigarilyo. Ana, original ang ginang naong nga. Ay, magsigig yaw-yaw. Mao na, magkat-o na ta sa pagliwat ni Mama Mary. Nya karon kay iya mang birthday, mag-give and take ta niya. Hatag ta niya, kay dugay na sad ta niyang gihatagan, og dugangan pa niya ang iyang ihatag kanato.